and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Uban ta sa pagukod sa kalampusan, kay parihas tang nangandoy gyud nga makatabang sa ato mga kaliwatan. Aliyah, tanda ko'y di kauwan mo na. Pagdali kay tinag kita makalabang kung maabtan ta sa dakong baha. Pa? Naguol ko sa tabo ni Anwar. Ganong siya pa man. Ay, kasakit. Siya pag yun nga manauntay magatabang na to aron maluwas sa kalisod. Magkuha-kuhaan na ultra ang akong pagkatunon. Mao ba dahil nga imo kong gibuyan niya pa? Tuod kay maglisod na ka sa pagpakaon na mo? Oo, suba, kung sa'y dagan sa itong kinabuhi. Nagukod kanunay adlaw tanan sa panahon para lang makakaon sa hustong oras. Pero usay na pa. Usahay batong ta nga waisod ang tiyan. Kay bisan mismo kamuti nihit. Wala ka na ganas. Kumikad kay ni atas layong bukid. Mahimutang. Og mo na hinungdan pa. Kung nga nung gusto niyo ko makapadayon sa pag-eskwela o pagkahuman. Para ko makatabang sa atong pamilya o sa uban atong kaliwatan. Kaanugon. Nga nawa si Anwar. Siya rin unta ang mga tabang. Karon nga wa na si Anwar, Papa. Mayo untag imo na lang ihatag na ako ang higayon. Aron nga matuman ang akong gipanghandoy nga kalampusan. Oh, mauna na ang imong dadunon, anak? Yes, ma'am. Kung dili pa kaha makuyog si Pulin ninyo, dili tagid unta ka na ako tugutan nga magdaog ingon anak ka daghang butang. Kay mahadlok man ko nga dili ka na mabalik. Mabalik, ma. Wa ko'y intensyon nga mubiya gid ninyo ni Shin. Trabaho lang ang akong atubangon, ma. O, wa may kasiguruan kung kanosagi kumahuman, mao nga sud sa mga panahon nga dili pa mahuman ang among misyon, mga kinahanglan gyud nga mupundula sa sa among destinasyon. Pero, mubalik ko sa inyong kiliran ni Shin, ma'am. Karon na gid mo adlaw nga mo larga si Glenn paingon sa Davao, kuya? O kuyog ninyo si Pulin? Unsa ka kun mo kuyog sad ko? May pa. Ha? Dako nagkamit sa imong grupo. Puslan man nga wa siya mo practice anang nahuman niyang kurso sa education. Maayo pa tuod nga imong nang dadon aron na kapuslan. Oh. Huwata ko kuya ha. Kay anda mo lang nako ako mga dadunon. Kadot sa kining ma'am. Ayaw. Kisamlay mo atiman mo kung dadon ako si Shin. Ay sus, dili na problema, oy. Unsa may gamit sa kwarta nga akong kinitaan kung dili ko manuhol og mga taong kasaligan. Mga tao nga maghatag ra og kagaan sa akong dugan. Gusto kaayo si mami kuya. Oh. Kay nga doon na siya kwarta. Dili ginalisod kung gusto siya magpaatiman. Cause she can hire anybody nga willing mo serbisyo niya. Bugti sa iyang ibayad. Mas maayos ng ideya ha. Para makaganawa siya gluag. Kay makapaway siya sa akong pagkakulit. So, kung okay ka, mag-andam na ko sa akong mga dadunon kuya. Unya, muuna lang ko sa sakyanan. Kay ako nang ipahimutang daan ang akong mga butang. Excuse me? Ma'am, imo siyang ipasingitan? Angay lang. Makabasol ka ba na ako? Ingon magid anak kadako ang imong pagdumot ni Shin, me? Dili matukib sa pong. Shin? Sige na, sakay na. Paandara-daan ang sakyanan. Ano pag-abot ni kuya, makalarga na dayon ta. Moingon ka ba nga kuyog ka sa mong paglarga? Go, tara. Kaya nagpaabot na ron si Pulin nato. Si Shin ba? Kuyog siya.
Maisa nga, kuan, ato sa siya nga ibiyahe, ato ipalayo. Aron kung magkita sila si mami, aw maghangop na. Pwede ato i-distansya gamay. Siya rog dili siya tophon sa kaluoy sa iyang anak. Siya rog dili siya dutlan sa kamingaw kung malayo na gid sa iyang mga mata ang kamanghuran niyang anak. Nga angay yung taan niya nga punon sa iyang pagmahal. Sige na. Iurot sa pagpagawas sa antanan ni mong kayo, boss. Hina. Pero isa agad na ako. Nga human o niya ni mo mapahungaw ang kasakit nga mong gibati ka rin. Ayaw nagikupakit nga upato ka pa si mong mga luha pag-usap. Ha? Batunin na ang katigas mong balatian. Og ibutang si mong na nga kita lang ang nias kalibutan. Nga nung ingon ana ang imong tinanawan. Tungag kayo atay nga akong dughan! Hoy! Ini! Hoy! Kung nahuman ka na sa imong trabaho sa kusina, ayaw kong damadamahi diha. Kay dili ko interesado. Pagitagon sa imong kuri-kuriyon dito, og ayaw pag-apong dinhi, kay makasabod ka sa akong mata. Hawa! Diba nini? Ang gaba! Dili kayo magsama! Hello! Tako man na imong baba kay wala ko kinahanglan ang imong hunahuna! Thank you. Abi na ko imo na kong gikumitsahan. Imo gid kong paubanon. Mihangyo ka wa ba? Angay ba din ako nga balibaran ang kinasing-kasing ni mong gipangayo? Nga motipon ka sa among pundok? Di gyud. Kay gusto sa ko maka-experience sa inyong mission. So thank you, my love. Kanaroon niya magdagdaot sa inyong pundok. Watch your mouth, eh. Kung asa man niya ta mga bot sa atong panaw, musipyat ka nag-iat ng kakang dako. Na, ako gid siyang ihugs pangpang. Shh! Gusto na. Madunggan ka. Ano man, ganahan ka na niya? Samok-samok ka ginas inyong gibuhaton. Okay, let's go guys. Shin, kamo na pagtupad ni Pauline. Lang. Ha? OA. Ika. Flirt. Bastos. Pagkiunang ni kakos ni kuya. Ayaw, pagkat sa lips. Kining go, Glenn. Kamo lang una si Shin ang pagtupad diha sa luyo. Kay ako na lang unay mo drive aron nga kami ang pagtapad ni Pauline. Ay, mapangka. Paunta ni. Pero ayaw lang unsa si Kuya Lord ha. Okay rag ako'y mamatay. Basta, maamong lang sa ng pro ha. Hello?